Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panag-iusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausapo. Mga igsoon gisaulog nato karong adlaw ang pagkamartir ni San Esteban, ang unang martir sa simbahan. Maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Dumuka o Emmanuel, o luwasa dinirang na Israel, dumawa na Israel, ipayag ng handog sa Emmanuel, ang imo kaluoy, dako mo kaluoy, among ipangandoy, ihatag mo na. Ginoo, maluoy ka. Kaloy ulta kita sa Dios nga makagagahom sa talan ug pasayloon sa atong mga sala, dadunot kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kapinastan. Dugay sa iyang mga tao, dili sa yuta. Ginoo Diyos langit, Hari Diyos Ama, magagawag sa tanan. Nagkasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo, tungkol sa imo himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kapitasan. Ginoo Hesukristo, bugtong anak sa Ama. Ginoo Diyos, Kordero sa Diyos, ay nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaluy, kaluy kami, ikaw nagalinggo sa tuo sa Ama. Dawatan ang among mga amuyon. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing
sa Espiritu Santo. Diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. Itugot o Ginoo nga masunod namo si San Esteban nga among gihandom aron makat-on kami sa paghigugma hangtod sa among mga kaaway kay among gisaulog ang pangilin niya nga nahibalo pag-ampo ug pagpasaylo bisan sa mga naggukod kaniya. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Esteban, usa ka tawo nga puno sa grasya ug sa gahom, nagbuhat og dagkong mga milagro ug mga butang katingalahan at ubangan sa katawhan. Apan may mga tawo nga misupak ug nakiglantugi kaniya, ug ang uban kanila mga Hudiyo nga taga Cirene ug Alejandria nga sakop sa sinagoga nga ginganlag mga taong libre, ug ang uban taga Cilicia ug Asia. Apan gihatagan si Esteban sa espiritu ug kaalam, ug tungod niini wala sila makabuntog kaniya sa lantugi. Samtang ang mga sakop sa labang hukmanan na mati kang Esteban, nangasuko sila pag-ayo ug nagpangagot sila sa ilang kapungot kaniya. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo, mihangad sa langit ug nakita niyang himaya sa Dios ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Miingon siya, "Tanawa ang langit nga naabli ug ang anak sa tao nga nagtindog sa tuo sa Dios." Apan naninggit sila ug nanampong sa ilang mga dalunggan ug nagdungan silang tanan paghasmag kaniya. Unya gitaral nila siya ngadto sa gawas sa syudad ug gibato. Ug gipabantayan sa mga saksi ang ilang mga kupo sa usa ka batan-on nga ginganlag Saulo. Ug samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya sa Ginoo nga nag-ingon, "Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa imong mga kamot, o Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Sa imong mga kamot, o Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Pagpakahimong akong bato nga dalang panan usa ka kuta nga maghatag kanako kasiguruan. Ikaw ang akong bato ug akong salipdanan. Tungod sa imong ngalan, imo akong dadun ug tultulan. Sa imong mga kamot, o Ginoo, akong bitugyan ang akong espiritu. Sa imong mga kamot
gitugyan ko ang akong espiritu. Himo akong luwason o Ginoo, umatinod anong Dios. Ang akong pagsalig anaa sa Ginoo. Magsadya ko ug maglipay sa imong kaayo. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Padan-aga ang imong naong, ngari sa imong sulugoon. Luwas ako diha sa imong kaayo. Gitaguan mo sila diha sa landong, sa imong presensya. Gikan sa gikasabutan sa mga tao. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Alleluia, alleluia, alleluia. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa gumang pagdamaging. Alleluia, alleluia, Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasang kanima. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa napulog usa ka tinun-an. Magbantay kamo kay may mga tawo unya nga mudakop ug mutaral kaninyo ngadto sa hukmanan ug latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinagoga. Taralon kamo sa atubangan sa mga punuan ug sa mga hari tungod kanako ug makasangyaw kamo sa maayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudyo. Magtaralo na kamo sa mga hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsa inyo isulti o unsaon ninyo pagsulti kay inig abot na sa panahon hatagan kamo sa inyong isulti. Kay ang mga pulong nga inyong unyang isulti dili inyo kundili iya sa espiritu sa inyong amahan nga magsulti diha kaninyo. Itugyan sa mga tawo ang ilang kaugalingon, mga igsuon aron patyon. Ug mauusab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa mga anak. Dumtant kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maglingkod ka rin. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, gisaulog nato karong adlaw ang pagkamartir ni San Esteban, ang unang martir. Siya mao ang unang Kristiyanong martir. Nailhan siya nga usa ka tawo nga puno sa Espiritu Santo. Madasigon siyang nagpahayag sa iyang pagtuo sa Ginoong Jesucristo. Mao nga siya gidakop o gidala atubangan sa Sanhedrin. Wala sila makagusto sa iyang gisulti, busa giguyod nila siya og gibato. Bisan pa sa gihimo kang San Esteban, may patigbabaw gihapon kaniya ang pagpasaylo. Hinaut unta nga ang iyang kinabuhi maihimong
ehemplo kanatong tanan kun unsaon pag kinabuhi isip maayong Kristohanon. Kabay nga di kita mahadlok nga masaksihan ang atong pagtuo sa Ginoo. Sama ni San Esteban, makugihon usab kita sa pagdasig sa uban nga dawaton ang Ginoong Hesukristo sa ilang kinabuhi. Ug sa panahon nga magatubang kita og grabing mga pagsulay tungod sa atong pagtuo, atong hinumduman ang sakripisyo sa kinabuhi ni San Esteban. Wala lang niya kini gitanyag, gipasaylo pa niya ang mga naglutos kaniya. Sa atong unang pagbasa karong adlaw, giasoy ang kinabuhi ug kamatayon ni San Esteban. Napakita siya og talagsaong pagtuo ug kaisog atubangan sa mga akusasyon. Kini nga panghitabo may kalambigitan sa atong ebanghelyo karong adlaw, diin gipahibalo sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang mga tinun-an nga mag-atubang sila og mga pagsulay o paglutos tungod sa ilang pagtuo. Ang pagkamartir ni San Esteban naghulagway sa iyang kaandam sa pagsakripisyo sa iyang kaugalingon alang sa Ginoo. Iyang gipakita ang bili sa lig-ong pagtuo ug gugma sa Dios bisan pa sa tanang butang. Isip mga Kristohanon, gidapit kita niining adlaw sa pagsaulog kang San Esteban o pagsundog kang San Esteban, ilabi na sa iyang mga panig-ingnan pinaagi sa pagkamatinud-anon sa atong pagtuo, pag-alagad sa uban o pagdawat sa mga pagsulay sa kinabuhi uban ang paglaom o pagsalig sa Dios. Manindog ang tanan. Taliwala niining malipayong panahon sa pagkatawo sa atong manunubos, ang simbahan nagpahinumdum kanato sa krus nga gilarawan diha sa pagsakripisyo sa kaugalingon ni San Esteban. Maghiusa kita uban kaniya diha sa atong pagampo ug alang sa uban. Moingon kita, Ginoo sa kinabuhi, pamatia kami. Ginoo sa kinabuhi, pamatia kami. Nga sama kang San Esteban, dado nato ang kalipay sa pagkatao, bisan diha sa mga pagsulay ug pagpanglutos matag adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno, muila sa pagkatao ni Jesus, pinaagi sa ilang paghago sa pagpalambo ug sa pagtahod sa tawhanong kinabuhi ug dignidad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, pamatia kami. Nga sama kang San Esteban, mahatagan kita sa grasya ug sa kusog, aron lig-on natong barugan ang atong pagtuo hangtod sa katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, pamatia kami. Nga maangko nato ang kalipay ug ang pagsalig, taliwala sa mga kasamok niining kinabuhia. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, pamatia kami. Alang sa kabatanunan, nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan, ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, labi na sa Order of Saint Augustine. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, pamatia kami. Nga imuntang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, pamatia kami. Nga sila nga namatay alang sa pagtuo, mag-agni sa ilang langitnong ganti. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kinabuhi, pamatia kami. Amahan sa himaya o gakom, pinaagi sa mga pag-ampo ni San Esteban, itugot ang mga pangamuyo
nga among gidala sa ibong atubangan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ako ginyo sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga amahan baka gagahom sa tanan. Dawaton ta sa gidawa sa sakripisyo gikan sa imong mga kabud, alang sa pagkain kagimaya sa iyang ngalan, alang sa kapuslanas tibuok niyang santos nga simbahan. Madawat unta nimo Ginoo kining mga gasa sa gugma nga gihalad sa mahimayaong paghandom ni San Esteban nga martir. Kini amo gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasa kani. Ibayaw ang inyo mga kasing-kasing. Awang ibayaw at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang ngayong mata. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod na magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga ang katingalahang pagkahimong tawo mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita. Ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, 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 nga Ginoo, puno ang langit o kita sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan. Daigul ang nag-aakit sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa kalis, may pasalamat ka, di mo pag-usab, mihatag ni iningat to sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, og panginom ka mga tanan, gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga yula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan, karagtubos ka na mo. Pinaagi sa imong krus, upagkabalaw luwas sa gabi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagaharat kami kanimo amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kayo mo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinugdom mi Ginoo nga imong simbahan sa tibuok kalibutan
Himuang nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga babanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-ase lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kalui kaming tanan, himuang kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Agustin, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo kang daygon ug amoy kang haymayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahong nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon bagampo kita sa amahan atong gamiton ng mga pulong ag itudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, upasayloa kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalike kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagkapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imong man ang ingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nagingot ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw bilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang amon mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Manasab kanin. Ipakita tang timaan sa kalinaw ug panagdait. Kudara sa Diyos nga nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan. Maruy ka, maluy ka, kanaran mo. Kudara sa Diyos nga nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluy ka, kanaran mo. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan.
Hatagi kami sa kaligna. Kini mao kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan nagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko ang Walay apat kanimo, apan ipamulong lamang, ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Pagampo kita. Ginoo, giluwas mo kami pinaagi sa pagkatawo sa imong anak, ug gilipay mo kami pinaagi sa piyesta ni San Esteban Martir. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa daghang mga timaan sa gugma nga imong gihatag kanamo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangariya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among maligon nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa subo, nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa mga larawan nga milagroso, dinhi nining mga kapupudan. Hinumduman mo kami, ug sudunga kining mga kabus ng mga kalag, nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudloy kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong. Sa among mga pulong may tungod lamang kanimo. Sila maghisgot sa among mga kasakit. Aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño. Hayagi among salabutan. Inita ang among kabubuton. Linis ang among lawas, santos ang among kalag. Buot kami nga sa tanan pagbutan mo, tungkol kamo imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugmaalang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magwadasigon kami alang sa kayuhan sa among isig katawo, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailigon, pinagi sa manantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinagi sa mga gihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinagi sa dasigong kakugi. Himuha kami makinadmanon diha sa pagpangukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapabsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloy kami hinigugmang Santo Niño, sa kaway bili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami diliunta may kalimot kanimo,
nga kami magsimba kanimo, magigugma kanimo, magalagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami malipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos dito sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan, nga modul kami kanimo uban sa mapabsanong pagsalig. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw kalaayg mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa mong mga laraw ug gilauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kung ang tanan mo biya kanamo, imo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa mong kaugalingon, ngadto sa imong malumo nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit og among ulog mga kamot, dili na makabuhat og kami maginusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasukog among krus makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay sa walay hunong, bisan pa sa among mga kahuyang, mga pagisukamod, ug sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O O Senyor Santo Niño, nga nagingon ka, pangayog makadawat kamo, pangitag makakaplag kamo, pagtuktok o gablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot ka namo nga nangayo, ang hatag sa imong Diyos nung gugma, aron kami magigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong sa buhat, nga diligid kami muhunong sa pagdaig kanimo. Himuaw Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili magid ikaw mobiya sa pag-amuma kanila, nga imong dilikon pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo. O milagroso nga Santo Niño, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo, nga tan-aon mo maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himuwa nga among mga pag-ampo, makatandog unta sa malumo nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy, ug gihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan ug kakulang sa paglaom, tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatiya nga among mga pag-ampo, ipadala ka namo ang kalipay ginabang, aron kami magdaig kanimo, uban sa mahanod sa Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasag kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng atong santos nga misa, dadaang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Señor Santo Niño! Viva Pete Señor!